Rolling. Okay. Rolling na. Oh, rolling na din. Nag-roll na ka diri? Hindi na ro. Nag-roll na siya ka diha? Oh, rolling na. Okay. Speeding na. Okay. Dili ba corny ning kalakihan nga kasi sa tanan? Na tone ra nimo? Inyuhan ng content. Inyuhan ng content. Apil man ko ka. Ato man ni. Nakadiha. Oh, no, kadiha klaro kayo. Solo imong shot. Ito shot ni ni. Sige. Okay, guys. So, sa mga itong trip ron. Nagkuyog ta ni Christian Naparota, Christian Naparota de. XP Films, Yes. the landlord of XP Films channel in YouTube. Right. And the 18-year-old lover boy of Cordoba right there. You can see there. Si Darwin. Darwin? Butang lang dire. Daur, Tunyakaw. Yes, sir. Magtanaw ta karon sa mga breakdown sa mga Salida. salida nga gidirect ni Direct Christian Naparota of Bohol, The PH. the kingpin of Bohol. So, siya ito muna tanaw ni. Kani, mo ni siya ang hinungdan nganong nata dinhi karon. Right. Kaning, sa may title ni? Ano ba na? Ano sa ginanan? Kaning, ano ba? Nag-change mo. Zombie/wakwak. Zombie/wakwak nga naay pila ka views? Na. Ano to? 36 million views. Million. Yeah, millions. Ana ba? Ang angko lang ba nga imo po? Nga makasabot ka ba nga respetaray lang ta ba? Sama na. Akong gulon ni. Lagi patay. Kano sa nimo nigimo? 2012? Ah, di. 18 siguro. Galibog na ko. Basta mga within 2015 to 2018. Ibutang lang dire. Abi mo 2013. Di at 13. Basta bata po ko ni. Tanang sa Unsa mga kabata ang college, high school, Kuha na siya kanang high school na siya. Unsa College niya? siya mo kuha na. High school. Kalimot ako giyate. K12 na ni. Wala po quit K12 ba ni. Basta kay kaning giplano na mo ni siya like day before. So nag-search ko mga zombie na mga kanang sa YouTube. Muna, gahimo-himo mig dugo-dugo prosthetics mo na nilabas na yun. High school ni nga project or naghimuhimo lang mo? Muhimo ra ni mga amigo ra ba? Ngano naghimo man mo? Wala lang. Nalingaw magud niya itong kuan. Naka sa Bohol na ni sakto. Yeah. Ano sa bol? Sa among hometown ra na siya. Gihimo. Kung asa ta karon mo ni? Yes, sir. Asa lapitan na? Dire lang dapat sa church na lapit na. Oh, nilayo ni sa inyong balay. Oh, pero malakaw ra gyapon na nahan. No, to underground to or Tanaw ko ng kanang kuan. Pwede mo. Tanaw ko ng hugaw sa lens niya. Dugay dyan na naman na nabantayan. Ano sa man? Itong mga buto. Action essentials to siya. Oh. Same. Action mo lang mo gigamit ni Pwede Wong, no? Oh, pero maya lang siya mo layer dyan. Effects niya, pero idol biya ito na ako. Mo lang mga action akong mga kuan sa una. Pag-imo ninyo ani kita na mo og diingon na to. 2000 Wala pa. 12. Wala pa ko kabalo na naray Bisaya gani. Before ani puros mga films na puros English. Like weird kayo. Kung ano mo Bisaya mo ko. So, mo na yung mga kinunhang mga Bisaya na mga salida na gihimo. Sa Bohol? Oh. Makaingon ka. Wa ko balo na nay salida sa Cebu na uban na wa ko balo na naray nga na day. Makaingon kang mo ni pinakauna nga Bisaya nga salida sa Bohol. Dili. Nagayuban mga dinagko na salida sa uban. Nagkoy sa suba ano. Usa na oh. But sa by that time so sa akong naibawan sa ako ang like bata pa bang ko po knowledge na naday nga na uban sad Ano nag-English na siya? apil na siya sa skit.
Mga silingan na mo. Nasa may motivation na nila na mag-effort na sila. Sa import. Sila, sa ilang may buhat. Bilang sila may mga artista, bilang sila Wala sad, ganang amo ra gitawag sila example, available ba karon nga namihimuon na kanang mag-video-video mi, di pa to mag-film, mag-video-video. Mahabay. English pa. I think mo ni part na uso ang Vine something nga marag lingaw ang kalimot ako, I don't know, kalimot ko. So, sa mga ipagtanaw ni mo ni mga panahon na? Sa YouTube is mga Freddy W, Corridor, bago pa kayo ga-start ang Corridor ani, kato pa tong How to Shoot with Your Friends, mga nangyan na. Nanay, film riot, ano nga tayo? Nanay Film Riot sa lingaw mga DIY na mga tools na ako gamit, mga kanang stabilizer na puros PVC ra. Pero kung sa salida, nga dili YouTube, ano yung matanaw, ano yung panahon? Wala jud na salida ang yan eh. Kani siya gakamang ra ni siya kay kuan mo siya handicap man jud siya legit jud. Di siya kalakaw. So, gipapa na lang. Legit, ang iyang karakter o siya as a person? As a person, good na. Kana si Chulito. Shout out. So, Okay, kuha na siya okay, kana, so maglakaw na siya kay kana. Magluhod rin na siya maglakaw, choy kayo na, kabalo kayo na mo surf gani. Mo ba? So, amo na siya gipapa kay para murag. Kasi maglisod. Ayaw. Wala siya channel Hey, what's happening to you? Kaya na English ba, kuha mo ba kuha nga? Namang ko yung nga joke sa A Short History of Your Bad Things nga. Wala, nag-English ang person. Oh. Wala na lang kung, ay, gibuhat na di. Pagka-discover na ko na way after the film. Ay, shit, dili dito original na ashamed ka sa concept ko na. Pero actually, if waka naka-discover to niya, mura ra gyapon og kuan, proud man gyapon kasi myself na. Pero feeling na ko mas cute siya paghahimo dali. Ay, jumbi lagi. Jumbi. Asa man gaganiya? You're just dreaming. Wa lagi kita usumbi maon kay naam. Naada ganiya. Katuto ang laway ni tibugulin eh. What? Jumbi. Can't you speak English? Bisaya. Speak English. Ako lagi ang Bisaya. Awas sa makita kong sumbi ka ako sa pangwaso ko lagi. Sumbi na. Atay ka ba na tabi. Hoy, sumbi ka. Bakit pinulakan na ka? Sumbi ka. Animal na ka. Dataan imong boss. Balik lang. Animal ni sumbi. balik. So kaning napita, kabantay ka na one take siya. Ah. So kani siya nagud mi kanang like working-ish script matawag, pero kaning napita is kanang kuan dyan siya impromptu sa character. So maayo dyan siya kay muda ba, so nya wa pud mi expect na lingaw na muot man ni kay wa mi expect na si Ang kanang zombie? Ang zombie ang nag-improve? Di, ang ka-improve is kanang bida. Ah. Nya wa mi expect na ang zombie mutubag sad. Muto sa set, gakamera ko, gatawa ko. Nag-direct ka while nag-camera? Oh, yeah. Ako yung kamera na, niya, galapoy po yung direct. So ikaw ang nag-position nila sa sila dapita. Oh, ari mo gawas di ko dingog like professional blocking na ari jud mo ana dapat mo stop mo dira. Na sila Awa script to na. reveal sa zombie. Na sila script nga gibasa ba? Balik pa. Awa siya, murag timing siya pag dungo niya, yung gawa siya kalit. Hindi ang Bisaya. Oh. Awas sa makita kong sumbi ka ako sa pangwaso ko lagi. So yun, wacho o? What to oh. Ah, wacho o! What to oh. Left, right, Left right. Pagpao niya. buhayin ng babay. Di ba kailangan sila? Oh. Tago sa layong Copyright. What? Tago lagi. No, I'll fight with you. Gusto ko lagi ka. Yes, Gusto ko lagi ka. I did. Ay, pastil lang ka pa. Lumlik ka mo Bisaya. Ako English, oy. Sila. Anong yan? So kita to actually shots na smoke dia. Wala gitrack. Mag-track na rin. So viral pa kayo na whoops kiri whoops rin na time. Wala ka na-copyright ano yung experience? Marambot mo kabalo yung sana nila. Taghang ni copyright ning sa daa. Ayaw ka rin na mo sila ka. Ang pinagulungan na mo.
Masaluan ang buta. Ikaw na pagdumin. Ana ba? Ang ako lang ba nga imo po? Makasabot ka ba ang respetaray lang tama? Kana script na or Oh, siya murag mag among giingon na among script na is kuan. Anong bes la suwak-wak kuya? Kanang iya ra gipasaylo but murag iya pong gi-improve to ra ni halos tanan mong dili gud ingon og na script jud na straight. Kana stop sa. Kanang katong sorry po, I think murag kuan na siya, murag basta kay kanang sa series or kanang prime time bitaw sa salid kanang sa ABS-CBN. Super Twins, dili siya Super Twins. Sa si kat kuan mo to, Katniel mo to. Bawal. Sorry po. Yung tingin mo. Yung tingin mo. Basta, wato siya kanang viral to na time. Atong i-play ha. Pero sa kondisyon. Manayaw ta! Mo tanaw kag Bollywood ani nga time. Wala sa buko kabalo na na Bollywood gani. Tanaw ka mga Tito Vic and Joey mga inana nga dance lang sa beach. Wala. Kuan na jud kana ang among pag-concept ani. Ganahan na jud yung mag-test ang among prosthetics ng gihimo. So YouTube gid ni siya nga thinking. Oh, nga na. Pero amo na siya gihimo kuan kanang tungod lang kay ganahan may maghimo sa prosthetics niya imong gi-zombie. Nga na bag. Kay sa una magud kay Unsa na siya sa YouTube ang prosthetics ng mga na? ambot karaan na to kayo basta mag-research. Basta kay kasagaran na mo maghimo mig sa lang kanang murag film na mo salida diri sa amo is either nako i-test. Example, pag-download nako sa pagkabalo nako mo motion track kanang kung nay buto-buto nya maghimo kog story around that. So wa siya ingong context bitaw nganong ni buto siya basta kay murag ning Murag Andrew test Kramer ako. nga kuan day moves no. Mm, Sa nguya. So, ay siya. XP Films na ni ka sa una. Kansa man gitawag ni XP Films? Actually, doble na siya murag kanang Exchange Productions man ta guna. Oh. Ya murag feel out tutyuan ko kayo murag Kansa ni mo ni gitawag? Way after na no. yeah, way after na. So, imo pa din Christian Productions wala tawag sa edit ni una. mo balik o gitaon na lang nimo sa edited version. No, kana siya intro na siya na nasa lida so Lahi na din na. Yeah, Wala din ni credits. wala na. Way uso credits, way uso kuanto sa una kanang copyright. Wa ko alam na. Asa naman ang ilang mga costume mo nang kadugo? Nani nila or nani mo? Ako kabalo na murag wala na. Asa na ron yung na ng trapo. Unasag ko yung nani nga costume sa kuan Babylon akong mga rebelde kay Rebelde na ka ng kuwan, sitro? O sitro. Sitro nga camouflage. Nabaho na ni sila tanan. Ni tanan nimo mo acting pa ni sila balik kung hadlo nimo sila acting og ingon ani. Imo ka og part 3 or something. Spin off Ambot daga. Pila ko. or the reunion ano ba? Pila ka years after? Pila na ka years? Kung 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 8 years. Oh, mga Dugay-dugay lang yun eh. 2 years na lang ko mag 10-year anniversary na. What if? Magi mo. Tanaw nimo nganong yun sa man ni siya pagka abot og 34 Amot. million. Siguro, kuan, murag nakarelate ang mga tao sa kanang kuan, sa content siguro na kanang binisaya na kanang comedy or Nana ba medyo malito ato nga time? wala pa man siguro. Ako ko balo. Wadyo ko gabal ka kuan na nila. Kasi may sikat nga murag Viner or mga local or YouTuber may mga familiar ka. Wala. Wala sa ko na like ang mindset ra jud ana is kabalo ko mahimo ka na kabalo mahimo ko prosthetics himo lang ta around revolving ani wala jud koy kana like reference bitaw. Hindi wala sa juga influence sa kanang movies nga dili YouTube. Da. Wala sa juga influence nga sa movies ba gikan nga dili YouTube. Oh, wala jud kayo. So, or nakoy influence siguro but murag bitaw siya subconscious na bitaw siya wa jud ko kanay kay murag maghimo tag pinangyani style murag wa ko gahon gana gani. So kanus siya nag-viral. Nagsugod og Saka. Actually, na bantayan kanus adyo na year ni Saka no kay pag-upload mura man nagwa. So pag mag-upload gibiyaan naman na mo. Nya himo na mig mga Mga ikapila ni nga video nimo ato nga time sa YouTube.
Daghan-daghan na sa ni. Daghan-daghan na sa Sa may kagarang sulit mo, mga skit, mga yan, mga skit-skit ra jud, mga kuan sa mga classmate ako sa una sa high school. Mga Ano naman kay kamera pag high school? kuan. Actually wa jud koy camera, pag-college ako naka-camera no. So, ang kaning camera na mo gamit ani is mga migo na mo na mga utads kayo. Ha? Mga dato. Asa na ang dato? Kana Di bitaw. Kuan kaning mga kamera na mo is kanang mga classmate na ho na yung mga kana daw nakakuha bitaw mga DSLR sa una, mga Nikon, Pero Canon. ano nalagi silang high school man mo? Pero dili sa ila ha, murag sa ilang family ra good pod niya, murag as family camera ba niya, akong hulman. Photographer ilang papa na. Ana kita o ana so nakoy access ana sad kay nagpahulam na sad ko so ampingan na sad og Mayo, Yuli. So actually ang gigamit na mo ani is kuan kanang Canon T5 case Rebel something ana. Rebel T5. Oo, mura T5 nga na. Niya kanang mo lagi na kana laging wa pa mi kabalo na mahugaw ang kuan, ang sensor so pa may all technicalities aside na di Ang katong hugaw ganina di sensor dito dili to sa kuan sa lens. Oh, sensor to kay pag kanang pag change lens na mo na napad yun na change lens mo god. Basig ang dugo to no. Pag kuan pag huyop na mo nawa man. So murag either cotton or something to siya. O kabalo sa to. So, nagkuan ka ni, waka ka ba nga ni viral, nag-college ka, nagkuha ka og cinema. Dili. Kabaw na ka before ka ning decide nga mag-cinema ka, kabaw na ka nga nag-viral ni. Kuan. Ang una na ko ni is magkuan ko kanang na-pressure man ko kay sana mo lagi dapat lagi makatabang. So nag-engineering ko, ECA, Electronics Communication. Unya kay muram jog okay ra man unta pero murag di jud ingog passion jud nako bitaw. Ay hilig mo kog electronics god and Pero gadgets katong and stuff. pag isiini mo, kabaw na ka nag-viral na ni. Oh, murag kabalo na ko na murag na Mark Logan na siya and na post ni James Reid or ni Bong Navarro or something na page something na boost siya taman. Nga Gi-post siya sa Facebook, ang YouTube mismo. O Oh, gi-cut, gi-post din siya. gi-repost. Niya po iba nagi pangkawat sa gipangbutang. Gibutang ang link ra nila. Murag i-download tag So link. katong nga time nga na Mark Logan ka na pick up og celebrity, as pila to siya ka views? Napa to sa mga 13 Million? So wala ka kabantay niya nga ning saka siya og 100, 200, 500, 1 million. Wala siya lagi. Wala lagi may like lahi ra man guning mag-create ra gug ka niya o dili para views ka na mura nag sa friends lang ba na kuan lang ba. Pero so nag-iyon ka nga dili ni early post ninyo sa YouTube. So ang inyong average before ni siya ning hit. Unsa na may average nga views ninyo? Ito nga time. Around 3,000, 2,000. Dagdag-daghan na gid gyapon. Kay malingaw nagkukmabot na siya og mga 500 or 300 ang mga banang post. So, yeah, mingaw pa man o pa man kayo kompetensya sa YouTube sa una. Uy. I mean, like kanang mga content local? ka na local ba? Local. Mm. Sayangan no. Sa gawas mo na tong time sa Smosh. Ang Smosh, yung nahitabo ng Smosh ato. Nahitabo na, 2012 syempre. siguro, Oh, yeah. 11. Sa tigtanaw ko na Smosh. I think si Andrew Kramer, wala pa YouTube ani nga time. Kuan na siya, kang Andrew Kramer, gatan-aw ko sa iyang mga tutorials sa iyang website, Sa Video Video Copilot. Na naka-quick time. Oh. Naka-embed. So ako dyan na siya gi-download na nan. Ato kog internetan, download na o pa may sa online internet. Download na ako, tanaw na. Kasi wala pa internet na ano. Uy, nanay DSL pag 2000. Kami, Dini sa Bohol? abong balay. Ano pala yung internet ng pag 2050? Di 13 siguro. 30? Dugay may nakakuan ba? Saan na? Nanay DSL ano sa mga balay, uy. Yaw. Opo may connect man. Mm. Among. Okay, so nag-ICE ka. Oh, niya. The shift ang pinakaduol na nanibuan na ay multimedia is ang IT na sila course Oh. na multimedia.
Sa man tuiga ka nag first year sa SE Kuan. Graduate man ko 2012. sa Holy fudge. 2012. kay 2012 kan graduate high school? Oh. So nag-college ko 2013. So meaning college first year na naghimo Dili ka high school. or pag-graduate ng high school. Or ganyan na. Ang summer break ano? Oh, summer na siya. Basta summer dyan eh. Magtapok dyan yung summer. Maghimo. Something. So, transition na siya to college, no? So wala mo kakabaw no kung in 1 year ba siya nag 1 million or Wala whatever? akong gatanaw statistics. Pila ang subscribers na to? Nara sa mga... So, kinunhan na sa mga 500. Niya, abot o... Nakabantay ko na naabot siya o... 1,000 kapin. Di siya mag-notify sa imo ang email? Well, ang kana siya, nakalink na siya sa old email na Yahoo. Karon kay, di ba Wala pa na kay ko na to kung smartphone or something. na to yung mga Android adto na mga Samsung. Na nakana pag Na, college mo. oo, So notify na siya nimo dapat. Pero ako kabalo na mo link-link ng mga Google stuff. Wa pa man na sa una, wa pa na ipaki sa una games pato sa cellphone. So nag-IT ka. Nangayte ko. Pila na makakasem sa isi? 1 sem? 2 sem siguro usa year. First year nga. Second year nag-IT na ka. Nangayte ko. O nga. Niya, nabot ako ng multimedia to second year. Niya na akong classmate, akong friend na, uy, Pag IT nimo first year ka na or second year na ka. Balik sa may ko. standing mo na. Balik ka si Oh. 1. wala ko, one. Unya, Lahi na nga eskwelahan ang duha. same ra, sa holy name, Sa Bohol. sa Bohol. Ah. Niya, yan akong friend na, uy, na cinema sa sa Cebu. So, unsa man cinema, yung murag FMA. Kung ganan mama kay kanamang 4-year course. So, lagi, bachelor. Niya, fiesta pa dito sa Buaba. So, chika-chika. Niya mo to, sige, mamalintang duha. Duha ang dami. Kisa na siya. Si Kuan. Say pa Kalimut lagi. Dili. Part siya sa zombie pen. Dili siya part ada. What's up? Si Kuan. Si Benchoy. Benchoy Ungab. Shout out. Shout out Benchoy Ungab. So siya gaingon siya nako na mo shift me. Niya sus ang naitabo nag-enroll nako, kuha ko NSO. Siya kay wa pa man mo release yung NSO. Luway siya ka-enroll. Wa siya ka-enroll. Ang ending, ang iyang giagad, ako yung naka-enroll. So, muna ta ni mong third year sa college, ini first year ka balik. Ni first year ko balik, 2000, saan na? 15. So, 2015, to na ako Cebu. 15. Saan mo nang itabo na ako sa 15? Before Lily. 2015. Ah. Kani nga time, kabaw na kang binisaya ni? Pag 2000 kuan, 15. Kabalo na ko. Sugod, kinunan yung bawa na, Sin Marion dyan. Kay, Before pa sa... Sin Marion pag 2015, kay dito man gihel Cebu. Or 2016 ba to? Katong regional. Oo. Oh, Diba? oh. So, wala pa kakaila sa binisaya ito na tayo? Wala pa. Hmm. I think mga second year na ko nakailan na Binisaya. So, kaning experience, thesis ni mo Yeah. sa imuhang year 7 sa college. Oh. Kaya naka-3 man ka nga, kuhan, di ba? Dili. Year 6. Year 6. Muraga na, Year 6. So, pag anto ni magtungtong ni mong cinema, nagkat-on na ka og mga classics, mga ano. Yeah, dito na murag na open up jud na. Na ding yan ni Unsa man nga mga titles kinsa nga filmmakers ang nag-attract sa imong attention. Di ko ganara na question. Nga para maabot ka ani nga thesis ko. Ano nga pang name drop? Ay, sugod mo ng mga Eisenstein, mga Basta Fellini, kuanto ako ni nabuan na kang Stanislavski, si Tarkovsky, si kanang sa pangalan na Mong kog shades kay pro. Wendramas. Dili. Isa man.
Tony Reyes. Dili ka nang sa kuan international kay siyempre si Kubrick mo yun na si Wes pero bago pa na si Wes dili dapat yung mga karaan kanang Caligari gani si director na. What consider ko na? Kon ko no. Itong guy from the researcher guy. Research ko no ang Dr. Caligari. Cabinet of Dr. Caligari. Oh. German Expressionism. Yes, German. Pero actually kani siya na thesis French expressionism siya Impressionism. Nada expressionism ng French. or impressionism. Namot sa paper anyway. Reminds me of Neon Demon yun siya. Ah, Basaha, uy! Layo kayo. Robert Wayne. Robert Yes, sir. Kana. Og ang Metro. Anong M? Fritz lang? Prince lang. Oh. Yes, sir. Ewan no, kabaw ko mga ano. So, sounds so legit. So ako, di ko kabalo mga pangalan. So, makaingon ka unsa nga genre ang imuhang ganahan ato nga time sa pag-discover nimo sa cinema, international and local. So, kuan, Yung murag imong i-aspire to make. ganahan yun ko sa una. Mo dyan na kung kinunhan sa makita niyo sa mga karana sa videos is action. Mga buto-buto, Genre, mga genre. blockbuster, Oh, mga dagan-dagan. Michael Bay, ano? Oh. Niya, murag na open up akong kuan, outro siya na mas kuan ko, mas naiganyo og mga sci-fi na mga films. Mga Interstellar and stuff. So, makaingon ka nga, connected na siya nga kuan, nga appreciation of that, imuhang thesis. Ano sa man ang Ang kanang mga sci-fi, Oh. action, yeah, murag nakatabang na siya. mura man ni siya, dystopian. Oh yeah, dystopian ni siya. Na kanang dystopian branch sa sci-fi. Unsa nito iga? 2019. 2019. Check down there. Unsa to iga ang kuan? Cemetery of Splendor. Kinindong ko sa kanang mga fluorescent lights ba? Namugudo siya mga ingon ani nga Asa ko ang anong ganahan ko ng fluorescent lights sa murag. Wala sa koy. Wa mo pug koy ingog reference ang, ana gud. ang si Apichap mo, naghimo siya og ingon ani. Nga kuan, ay mga tao nga naghigda. Basta Sa basahon? ang kanus unsa to iga ang kuan Cemetery of Splendor. 2015 Kita ka ning salida. Wala. by Apichatpong. Ambot bay kalimot na kog mga Si papers ani. Setako. Wirasetakol. Yes, sakto pronounce. Correct. Inani, kung unsa niya tong setup karon, murag ingon ana. Ano ko mag-check ko og trailer der, trailer. Medyo ning magpa-research ta nila para matingog ni siya ba. Oh. Gito yung magtutunoron na yung mic ba niyo? Wait, May tingnan gamit ba? kas kayong data. Kas matter ni. At least ko na lang bisag still from the film na lang imong i-search. Oh, di ba? Mo jud na tong setup karon. Okay kana. Oh, sakto lang. So wala, duaan din sa ka-aware ng slida. Wala sa go aware na. Gamay kay ko references, more on paper. So the whole time na naka sa cinema, wa jud ka nag-explore og Asian, Southeast Asian, Muna yung pinaka-week na ko. Pulos to mga international. European. Bago pa ko pag-graduate, nagkuan, nag-embrace og mga local and Asian filmmakers and techniques and styles. So far, naghimo kang zombie, daghang flesh, naidugo kanina sa J flesh. Yeah. Kung sa may nag-spark kaning nakauna naman kaning idea para sa imong thesis. Kuan na siya no kanang murag kanang di pa yung accidental pero actually galisod jud ko sa akong thesis kay wa kabalo unsay akong ganahan. So usa ni siya sa kuan na nagpatabang ko sa mga friends nako na saon pag sa concept na nako ana sa story kaha. So gastorya rami sa usa ka room nga naa mi og what if nga ni ana so ako na nag-curate na. Unsa man Ako, mga what if ingon ani na sa mga flesh horror mga gore. Oh, di, marami siyang story na good. So what if kanang nay kanang
nilakaw siya na niya gikuha na gibaligya na. So ako na nakalpo, kato na part niya na combine na po ni imong idea na mag-combine na ho ba. So nagkuha ba ka og mga observations nimo sa pagkabata nimo or unsa sa imong pagka-college, imong isagol din ha? Wala, Wala. sir. Wala. So murag pick gibinto na jud yung tanan. Gibinto ra siya tanan, wala jud na siya from experience and stuff. Mura jud siya si Carlos Senteo nga nakamangban. Dawi Night, Dito, mara. singular. So kani sila mga actors ni sila sa Quad Theater Group diri. Kani mo ngunton? Oh, Kisa man siya? si Sir Paul Vicente. Taga Bohol na sila tanan? Sa Bohol na nimo gi-shoot? Oh, Bohol na. Bohol represent. Goal represents. Bohol actors pod. Kani nga time, na ba filmmaking scene sa Bohol ani? Well, katulong mga mga dinangko na mga production. But Hindi, wala ka diri. ng student, ka ng mga bag-o, ganyan na ba? Mga crazy, Wala. whatever nga. Wala diri Do ba? whatever you want. Wala. So ikaw ang first? Makaingon ka ano? Makaingon ko, nagoy mga film god na kana bitaw mga daong binuang bitaw. Unat kanang Bisaya sila pero kana bitaw binuang bitaw. Mara ka to imong zombie, ano? Binuang kay ba na ba pero mga ngani na mga story na kuan wala siya. Theoretical challenges. Oh my God. Practical challenges, mounting. So kani Yun sa man mo pagpa-approve ang imuhang kuan. Title ug imuhang concept. kalimot ako. Pero kuan niya siya, challenging niya siya kayo kay kuan man god sa akong mga friends, mga classmates ba kay ako na siyang kanang Taysa, kani nga kuan nga scene na aquarium. Naka-experience ka ni sa Cebu, aquarium, neon lights. wala lagi ang ako laging ang ako ang Kabaw ka unsa nang na-aquarium ug na neon lights? Oh. ang sama Kabaw ka unsa na? kanang mga trafficking lagi. Oh. Mo lagi na ako mo lagi nang ako ang kuan lagi kanang what if human trafficking siya but dili for sex but for consumption. Okay. Naka-experience ka. Grabe tingog na siya. Dili good ka to lagi tong sa to Metro Manila lagi na salida. Nga kaglayo ra kayo ang ako ang reference. Jan Arcelia. Oh. Katuna sila sa ilalom na ni mga bae. Ano kita na? Ato tong gi-search bitaw, gitan-aw na to. Kano sa mga nahitabo? Pero Iloilo. Iloilo. Di ba akong gi-search dito Metro Manila. Gusto rin eh, magutahan na dito. Oh. Ang pinako lang ito itong research. Garakarn. So, wala siya. Tungod kay daghan mi kayo mga kuan, gitabangan ako ang mga classmate una. So, akong thesis may kinauwian na shoot na Speaking of gitabangan nimo mga classmate mo, gitabangan nimo sa cinematographer, lighting, ana. Oh. Nana ba yung nga person before nimo? After ni Neil Briones nga mura siya kuan 100 years nga nag-college. Ato yun. Shout out kang Neil Briones, no? Oo, 100 years to. Cinematographer na siya sa Escalawags. Yes. Dagan na kayo na siya gitabangan ng mga films. So, but Ikaw ang ningpuli sa iyang trono. dili sa day. Nasa nami ang own throne no man. Daghan na sa ganun tabangan before ka nag fourth year nga nag-thesis. Oh, Nakashoot na sa ganun mga thesis. second kuan thesis. Second batch, third batch o Kinsa man ang imong na-shoot na nga nagbawan ka na? na Kinsa imong na-shoot nga dili mo sa college? kang kuan kang limot ko katong murag kuan Nga dili nimo batcha? dili batch Oh. mga maguwang Oh. tabangan ako kang Ben Bernardo Ano na? katong iyang si Sam ang DOP katong Bestida Marang wala na na-submit sa... wala na katong Gi-submit ba siguro? Siguro. Kato lang na ay... pink violet na dress Oo, si kuan Nga igsuon ni Dion ang artista? yeah, I think so katong bae Oo. Tawanan ba ito? kang Angelica Gamulo Dili gid siya katawanan nga laping at pero
kuan mo. Kan dili ka gamulo na experimental Ikaw forest. nag-shoot ato? Dili ako ga-shoot but mga sugod na ko kanang AC adto. Si Kwan, si Earl, Kuya Earl Yap ang Above the line. yeah, ang Kwan shoot adto. Asa to shoot? Sa kampo Ano something? ko ba layo kay to mong travel adto Niagi niya. mo manipis. Murag mo na, murag San Fernando yung labay pag imit tuloy. Wala mo niagi sa Fernando eh. Alam nga gid eh. Kung niagi mo manipis, talisa yun na. Tabunok ko na siya. Oh, usa kay forest na siya, murag ka ng protected area something. Ah, mo ba? Tapos sa daghanan kog gitabangan na kwan sad mga salida mga god. Giyon sa mo to pag-limitate ni Nicole Blackman. Kuan. O kabalo adto na part kay wala ko adto kay eskwela man ko. Si Nicole Blackman, na siya sa Babylon. Oh, na-meet na ko ni siya sa Babylon. Kani si Daur, na-meet na ko ni siya sa Boy Kilat, represent. Ah, dili ka sa Babylon. Nag-meet na sa Matis-Matis, no? Katong Before pa workshop ba? sa Oo, Binisaya. Saan na ito igagana? 2017? 17 na to siguro. 17 na to. Wala pa ka nagtisis ana, no? Kay 19 man eh. Ah, una ko mga flesh ka body horror. Ano mga Serbian film, mga ina tanong ka. Oh, yeah, Serbian film. Tana man na. Human Centipede, mga Pero ano na nang gawas pag humana sa salida. Nagprasa mo ba na kita ka gani, mugmo jud sa salida. Nga na gani. Pero wa jud no gi-refer gi-kon bitaw. Ngay nga na di. Pila may damage ani si Dani? Kani na thesis Oh. mga 20k ra karon. We, Oh, unsa man nakaon transpo. transport sa mga crew. Pero na naman kay mga equipment no, na kay mga lights. Mga ni camera? Huwag pa na, oh. Di, actually, kanang camera ni kay kang kuha ni kang Sony, kang Seftan. Sony 7S2. Akong impression ka mo si GH4 or GH5 Sony din eh. Sony ni Si siya. 7 is to. To, oh. Siya to yung usa sa mga una-una po na naay mga A7S2. Directed by Christian Paul Naparota. XP Films. To, first na ni kani music ani mo ni first nagihimo sa manghod. Na music. Asa na siyang year ani sa college? Siya? Ah, High school pa? high school pa siya. Himo na siya music. Oh. Grabe ano ni yung taon oy. Pag high school ako sa nang buhat pag high school. Talented. Kuwanto ni siya. Nagkalisod mo gani ko gamit og Microsoft ka na maghimo ka og graph. Excel? Excel? Muna. Sa mo itong di pa himo ng computer, Word Star, ana, Oh. flowchart. May hanggang pa dyan tangan. Una pa dyan VFX, Christian Paul Naparota, director of photography, sound design, colorist, editor, VFX, grabe ha. Dito. Naka-bracket. Ang sa'yo tawag na, Renaissance man. Renaissance. So para makasave good food, kuan. Batch mo ni Bobby Billy Carlos? Oh, kabatch me kasmit. Adungan din ni sa Gitlo. Oh, batch. Sugan sa Victoriana kang Chloe na. Ikaw ang nag-shoot sa Victoriana. Oh, pwede upay to. Acceptan niya pa itong kamera. Oh. Si murag mo to mo ang kuan, bugbog na kamera to na thesis kay siya may ato ya kami gamit. Buhay pa ba ang Black Magic ni nila itong time? I think buhi pa pero murag wala na gigamit. So, kanus amang ka na ay Black Magic? Karon lang pandemic. Bag-order dyan na. 2000. Unsa siya ka 2019. unsa ang gap before sa pag-release sa 6K Pro? Kuan. 1 year? Niya deh. Binang ko. Pag kuan kay pag kuan ako after 1 year ning gawas ang 6K. Wala ra ka nagmahay. Wala sa ko gamahay. Kay Bawi na siya. murag feel na ko murag kanang iba lahi po siya na kuan ba? Feel ang Black Magic kay lahi po siya na kanang unsa na makalahi siya workflow ba sa imuhang nandan akong nandan na murag 8-bit tanan na so pag Black Magic no dagan siya possible na Kabaw na ka mag-resolve before ka na Black Magic. Oh, pero wala pa ko mo fully commit mo resolve. So pag Black Magic na may license. Free. May license ba duha ka buok computer. So to, gabit na ko. So kaning imo ang next film nga third, ikaw ang director ug si Chloe. Kaso may natabo?
Shoot out man eh. Binisaya pa yung shoot out. Oh, Ano yung tuiga gani? unsa? Ano sa yung tuiga? 19? 19, no? 19, siguro 18. So after ka nag-thesis, naghimo ka ni? Or before ni mo thesis? I think before na. Before na siya. 2018, siguro na. 2018, di ba na? Acceptan niya pa niya kamera. Oh. Halos tanan, iyan na. So still, ang team ni mo kay Flash gyapon, body horror. Oh, bitaw sa. Wadyo ko ka kuan pa dana. Di po ko na kabantay na dapat mag-flash order kay mo ako ang style. Wapod. Subconscious. Nga na. Hello, good morning. Sa tay keyword na to, ana? Free makeover session. Natay keyword na. Kagwapa ba? Nakita ko ni Sir kay ganahanta ko suway. Wala. Keyword ba? Di or kanang kanang dapat makitaan sa salida. Author. Motor? Dili. Denial kasi nga. Ano sa kita mo gani? Wala ganahan Dili, siya tawag ba? dili, dili, motor, buwang. Di ba naman, sa challenge ba? Sa challenge ba? Sa Challenge ba? Team, 19. Team ba na, dapat na makitaan ng yan na, makitaan ng yan na, so para makwalify siya. Yun sa man yung pag-decide nga ganahan mo appeal. Kuan lang, wala lang. Ganun lang may as a last kuan sa fourth year na mag-appeal o nga na challenge. So, Anne, Kasi man yung mga bayanan ni. Mga kuan na ako, kanang mga friends na mo sa college. Sinima sa nila? Si Reggie o sa, and other is kanang mga kuan. paano makadaan? Sa pangalan na, Safad, friends. Kailangan nagkagalitan siya. Sikat ni sila? Sige. Kuan, sikat sa school. I think naay nga ni, kaning nga ni, makitaan Yan na, ana. sa ubos, below the belt. Below the belt. Yung mo tong gidaw na mo, below the belt. So safe kayo. Unsay ano? Ano ta makita na. Sana ba, muna siya ka ng meme ba? Kuan. Nga. Muna siya meme nga. Ano sabi siya? Basta, kuan na siya. Muna siya. Sa pa to na ice bucket, makitaan. Tulor to siya. Ice bucket. Kana below the belt. O kagwapa ba? Mahisgot sa kuan. Go pa ba? Oo, mura na. Oh. Oh, dili. Dili, Ang kagwapa title ba? mo, din na di. Basta na isulti niya niya. Pwede ko mo Experience. experience ana. Ah. Kana. Nga mo anak ka og hand sign? Katutulo ang requirements para ma-approve sa Ang challenge, challenge. Yes. ang challenges di ay Di ba na biya na challenge biya ikaw kapag kuwanan na niya sa mo na eh. Kasi may nag-organize nga time. Isa man ning tega. 18 ba 19? 18. Si Ron Gagamboy. Sige gamba yan eh. Sure ka? Yes. Kasi may kontra ninyo? Bot daghan man eh. Kami kinalasan gani ni submit. Kami. Kani sila. Ano yung masayda? Kung mamukong ka. Katong kami ladan. Na-screen na? Kamu to nakadaog? Dili. Kani daog. Apil lang man di mo ning apil. Every kuha na sila. Di ba nakadaog si Dan? Harvest. Harvest. Sa kuha na to siya. 2019. Harvest to farm na. Katong sa library ba? Oh, flash man siya to. Di ba? Fresh. Subconscious na doon naman. Oo. Parehas din mo dyan lang mo din nato din karon. Oh, okay. So nakita niyo ang ice bucket o katong sunshine. So ang pang katong kinalasan na murag isulti mong gutong usa, dili siya physical kuan. Nakadaog mo man no? So man daog. Ano di pa ko kay dumduman eh. Dawag sila. Kabatcha sila sa Dreamsicle na kuan. Oh, Dreamsicle basta short film. oh. Yeah, sila 48 hour shootout. Gagamboy sa Gagamboy. FFMA. Yes, Yes, oh, sa FMA, sa FMA Black Murot, sila ni Tiffany. Tiffany. O ni Jom. Jom. Black Burot, yes. Nagpa-picture din ana sa Picture City. Sakto. Ikaw ba? Relax sa good. Sige, Anne. Yeah, so 48 hour man ni siya. Ang sa 48 first hour ni nga time dili pa ni 24. dili. First day na mo, first 24 hours. Concept ra na siya. Kumbaga ka, ngano nahimo na siyang 24 hours kay ngano, namata sa karon sa Bohol. Kato nag-ingon ko ganina nga nag-jury ko sa Skills and Talents nga shout out kang Sir Lutgardo Labad. Nag-invite ko niya via NCCA nga mag-jury na siya po dito nga ang competition on the spot. On the spot. Less than 24 hours, 8 hours. Isulti ang ilang buhaton, mag-shoot sila whole day,
Edit. Pero feeling ako na sa mga baon nga concept nga ilan na lang ipangtaod ba, ipangkuan. Oo. Shoto na lang nila. Ini kagabi, i-screening, i-judge na mo. Pero naikog sa ko sa 48 hours. After ato nga year, Y24 lang. nahimo na siya 24, marag naikog man sa daan eh. Kani mga senior high, naghimo man sila og Niya to, 8 kay to Doc 10 Adlaw. hours. Mura mag-delay or day. So, ano na siya, marag. So, siguro kung 18 ni siya, pag, 19. Dili, 18. 18 Kasi lagi na. si Grace ang kuan, matong sa Ayala, Ibis ang 19. Oh. Oh, ayala. O, Ayala dito nagsugod ang 24 man siguro. Okay, 48 man eh. Itong i-play. Kung imong pagod ng sugaan, ngit-ngit din eh. Paong dyan na siya tanan. Usara ka buksugas. Ito nga anak. Over the top. Ahead. Ano may ISO ani sa imong kamera? Nakalimut agad ko. Ikaw ang nagkamera ni dili. Ako. Kana mga effects na, Andrew Kender na. Kana, motion track na siya. Di para sa itong smoke na motion track. Kato ning tutorial ni Andrew Kender no, gitang-tang ang mata. Rumong mo siguro to. Nga, kanang kuan. Nana ba yung mukha ani nga kuan kato na Moka dyan na. As in, moka dyan na. Gamit na mo. Na kanang kuan, tracker. Moni So- ka to kay makeover session. Nangita ta ko ni Ann. Kay, gawnaw na ko ba? Morning nga to na mo sa Dumaguete, kaning apil. Pwede ko ma-experience, ana. Sure. Ano eh? Kuyog ni Dan Banate, Yeah. ni Angelo. Kailan 7. kang Angelo? Angelo. Si Angelo. Abilia? Abilia ba? Abiliana? Katubang na ay ghost day siya or something, dash of flowers? Kuan to siya sa Cinema Rio 7. Basta ka dito sa kuan, Dumaguete. Lagi, oh. Nasi Gagamboy ato. Na. Kami ka roommate. Siya ang nag-represent for Merkulis. Kadaghan na din mo na part sa ko, ano? Pero di ko kay bawo nga kadaghan din mo nang apil. Nakaila ko ni Dar kay nag-thesis, nagkita ta sa item, sa mo to ngayon? Thesis to na mo, 2018. 2018 to. Panahon to sa kuan. Story of a short history Panahon sa of banting mundo. school na to naghimo day. Panahon to sa Feeling Ron ko Gagamboy. ba- Mabito na include mi sa Ron Gagamboy na kuan nga event nga binisaya tungod sa among thesis. First to ninyo nga ni apil mo binisaya? Or dili? Discro pa lang. Na. Oh, first na to siya. Discro. Ang shot out? Discro ang appeal sa kuan. 2018? Oh, nya nakadaog kay ang Dreamsicle. 2018 Discro appeal to siya. Kontrato sila Kontra mo sa ok-ok. Oh. Nga apil na sad ka sa ok-ok, no? Kay naanak kay Tato. Tit. Nga boy kilat, no? Small world eh kayo. Mura siya og buhol. Mura siya buhol, no? Dili ka pwede mang-hold up kay amigo ra nimo. So from kanihan until 2000 sa ni siya 18 until naga-Black Magic ka sa may nitabo mo life. Ni graduate naman ka na, no, di ba? Ni-graduate na ko. Oh, yeah. Black Magic. So, wala lang. If tanawin mo ang pinakauna na ko na... So before ka nag-Black Magic and pag-graduate mo sa may gibuhat mo sa imong life, nagtrabaho ka or something, ano sa ka, nag-freelance, Freelance ko, wadyo ko nagkatrabaho pod og office. Kanang regular employment? Wala, wadyo ko katrabaho. ano sa man imong gibuhat nga freelance, cinematographer. Kuan ko, cinematographer unta, pero wala may work diri sa Bohol na film. Kuan kay ang Bohol is kuan man tourist destination So man. pag human nimo og college, ding uli ka og Bohol, nga diri gyud ka base, diri ka nag-freelance. Oh, wala gyud ko nakatrabaho dito sa pag after graduate na sa 19, pag humagraduate na, wala ko balik dito sa Cebu. Wala sa ka nag-wedding. Nag-wedding ko pag high school Grabe nga nga high school oy. or mga early college sa kuan sa Batch ba mo? But, 2019 ko ni-graduate college. oh, 1919 po ko, pero offset man ko. Offset siya. Ako Okay, offset sa kog 6 years man siya. offset sa kog kuan. Ni offset sa kog 2 years. O pag-years diri mo? Pareha ta. No, Pareha. Pareha sa sumong edad. 1994. 6 man ko. 2 years ago. 7, 8. Kuya. 8 years Ako ya ka. 8 years day ka. Dili. Nag-college ko 2013. 2013 po ko ka-college. College pero high school kay
Dili mo ko pareha niya, mag-wedding sa high school. So dito ka na-offset sa high school. Oh. Lahi man. 6 years na Lahi yung mo na mga high school, ana. Ako yawa good. Or Or natay nindang grade lang. 3. Oh, 6 years, sakto. Nga 6 no? years. Ako yawa. 7. Baliktor yan, ana. First, second, third year. Undang 1 year. Balik Undang. 3rd year. 4th year, 6 years. Niundang. Undang ko. Abi na huwag ka nang nagbong eh. Balik. Di mo ka na sa naga. Di balik, Lego. Sa First, second, Third. third. Undang, Undang. third. third na pod. Fourth. Sa Cordoba na, nahitabo o sa naga. Dili. Nasaan na siya? Syudad boy, manggo. UST, manggo sa ano. Oh, City Boy. Lahog. Lahog, manggo sa ano. Magtambay ka sa IT Park, ana. O sa GY, ana. Katunghawan pa na. Yes. So, unsa may nakatuna nimo ka sa imong kuan? Between ana nga time, struggle ka ba pag-establish sa imong self diri sa ball? Oh, yan na. Because kusog ba ang competition? actually, walay competition kayo. Unsa may usual? Di. Nay competition. But ang mga competition nimo is sa mga wedding videographers. So manghimoy na sila mga commercial, ABP. Oh, muhimo sad sila na establish ko og kanang mga naka-collab ko og mga actors or mga kuan naka-work ko. So kana nga time naghimo ka og short film, naghimo ka og kuan outside of the racket. As much as possible na nandiyo ko kanang murag passion project. Unsa man na siya ng example ana kita ka kuan. Usa ato is kanang mga music videos. Nagkuan sa koron ka na mura bag wala sa ko ga focus or more on writing gani, more on kay lisod man guning like jack of all trades bitaw niya wala kay ma-focus gani. So unsa man jud ang imong gustong i-focus? Kana ko may focus sa more on post o cinematography, lighting So nasa ubos ang directing. O di kayo ang directing. Naay director sa ball. Si Sir Gardy. Di ka na kay imong contemporary. Wala siguro o parehan ako. Ambot murag wala siguro. Na field ari sa kuan. So 2020 ka na kay camera, cinema camera. 2020, 21. 2020. 2020. Sa naman taron 2022. Oh. Basically, naata din ni karon sa imuhang mga equipment, no? Daghan kayo. Yeah. Mga way apil ang projector. Nairo. Nairo. Phil. Bago pa jud ka og computer nga laptop, nga M1, no? Capable na kay ka maghimo og salida. Oh. So, kano sa ta makakita og lain na flash horror Oh my na Christian na parota nga salida. Oh, nag-work pa ko sa akong self ana. I think it's kanang kuan siguro pa. Murag wala. Since the last one na gihimo nimo, Mo na I think mo ni ang Kani o dili, ang thesis? medium- ang thesis na bali din. Bali na, baylo na. Una din ni siya. una ang kana sa kay 2000 kuan man to ang kagwapa ba 2018 sa 19 man eh. So since 19 until karon, wala kay gihimo nga imo. Wala ko gihimo pa bitaw sa Pero pila na kabuok ka ang imong na support nga lahi nga salida nga dili daghan na recently is katong duwa na short film. nga nasa Sinimalaya, no? Oh, na ko Kasi ga si Grant. DOP. Executive producer. Mo na imo gigamit ana diri, nagamit Mo na ni tanan gamit na imong kanang suga diha kanay mga stand diri tanan. Buhol to tanan. Nya. Yung Buat mga tao. produce. Mga tao. Sumuro to ang imong gihimo nga short film nga dili imo within that 2022 in 3 years. Oh. Yeah, more ako na Pandemic pa jud to. oh, di kay pag pandemic man gud kay wala magugui time gud na. Nga dili pa jud, di ba? Di mo pa dili tato ikaw. Oh, di unta to ako second choice ra man ko. Oh, still nahit mo gani nga nahimo nimo one and only in 3 years na short film. Oh. So swerte kay ka nga nahimo kang second choice kay nadayon siya. Tungod sa pandemic. Tungod sa pandemic was nakatabok silang Neil. Mo na diha. Neil Briones. Oh. Ah.
So, it so happen nga naka sa Bohol, di ka kinang namulabang, naka sa lockdown, Yeah, narata ng equipment. Black Magic po ka. Oh. Kung sino lang nag-shoot out to, Black Magic sa to sila. Oh, possibly. Or Alexa. Oh, Black Magic siguro. Kay mo lang to gilang abangan siguro ako ang camera. So imuha di gyapon nga. Ikaw gyapon provider. Kuan gyapon ko ka ng supplier. So unsa may na-experience mo sa imong adulting life na nakay-resibo ana? Oh, recently nag-apply na og DTI yung BAR og PhilJeps kay ganahan pug ko mo para ma-legit na ba. As XP Films. Oh, as XP Films production. Unsa man ang PhilJeps kuno be para sa mga wala nakibaw, explain na ni Dar. Oh, there session there. PhilJeps. Wala ko ba? Adili explain ni Dar ba? Explain ako. Wala ko ba na. Ang PhilJeps mo siya accreditation nga mahimo kang credited nga mo provide og services to the government. Oh. Mura siya certification no? Yeah. Nga imong i-apply. Na certified ka na mo bid. Unsa may requirements ana? Ang requirements ra is ang BAR o DTI nimo na registration. DTI, manang SEC no? Di kasi Lahi- sole proprietary. Asa DTI na? DTI. Ang scope sa DTI nako is national Unsa man para nimo? maka-provide ko. Unsa man imong kategory nga gi-check dito sa imong BAR? I think kuan to event production. Mm. So if kuaon ko og na yung mga events or og na yung mga mo resibo maka-provide ko. Mo Or mo. chargean lang nimo nag overhead ana. Yeah, ana. Oh, Og tax. tax. Diyon sa man yung pakibawan ng mga butanga. Diyon man ka nag-consult kit sa may imong advisor. So, nakabalo ko na tungkol sa kumigo na si Ikoy Mercado. Siya may kanang tag-iya sa usa sa pinakadako diri sa Bohol na event provider. So di ka niya Supplier? ma-hire kung wala ka na mga butanga. Dili sad ma-hire man ko niya kay ako may tig sugad atong pag-pandemic ako na may tig kan sa iyang mga camera, multicam, switching and mga dinagkong events sa gikag mga Manila. So, ang iyang nagi-provide nako is dili sa technical kundi sa mga adulting life sa mga papers and stuff unsay need unsay about budgeting and stuff. John Mercado. So kung sikin sa mga gani ng mga filmmaker na gustong mag-adulting sa filmmaking no, kinahanglan gyud na siyang kinahanglan na siyang magian. Kay kuan man na ngadto ka sa Manila as a freelance. Kinahanglan kag imong kagulingong kuan Resibo. para ka ma-hire. Kay kadaghan ako nakakuan na ning like naimo duol ay wala ka resibo so Di ka pwede ma-hire. wala balik silang kita sa glain. Sayang ba? Sayang opportunity po nimo. Kinahanglan na siya. Available naman sa internet ba no? Kinahanglan ba sila ilahang Mr. Mercado na mo advice nila? I think fortunate ako enough na nakoy friend po na mo share about ana. Pero tanaw nimo makatudan la dyan ni anybody along the way. Yeah, anybody When the need arises. Oh, mabawa na ninyo kay murag oh my god daghana naman ning project na need og production nangita nako niya wala day ko resibo ika-provide OR. May sila OR ngita sila legitimization. Legitimization. Ana. So ngita sila niyan na so may imong i-provide unsa man ka asa man ka na organization. So at least ana by that documents na mapakita nimo na qualified ka na ma-hire ka o government, pwede ka mo bid sa government if na ay private na mga unsa na private entity na mo kuan mo hire na kay ka-provide na OR. So at dagan siya gamit. Unsa man ning kuan, nagkita ta sa DTI nga conference, kuan man imong president of Bohol Film Council. Unsa man na siya istoryahay kuno na siya about unsa man na siya. That will lead to my next question. Okay. Pang-ending. Okay. Kuan siya. So ang sa Bohol gitukod ni siya ni Sir Lutgardo Labad, the Back Council or Bohol Arts and Culture
Bohol Arts, Culture and Heritage Council. Muna yung umbrella under ana ang kuan. So under na is na ang 7 Arts. Ah. So naa diha ang sa kung ikuan ha. Institutionalized na siya na kuan na Under the government na siya, branch na siya sa kuan na yung murag. legit na siya. Oh, legit na siya. Human na approve na. Oh, dugera. Sa pagkabalon ako is na-active siya and then nawala. And then recently mga pila ka years bago pa lang na nag-votation, nag-gather tanang artist ug mga arts people na kuan siya nabuo siya balik. So karon na mura siya na strengthen sa government sad kay na ilan na siya unsay mabuhat ana na count na kuan council. Giunsa man nimo gi-appoint ka or gi-elect ka gyud na pagkitabo. So murag I think appointed ko ana because na may kuan na may committee of video and photo lahi ana ang head. Wa may mo head sa media I think mo naghimo nag-film karon. Film entertainment Oo. mga narrative. So ako na i-appoint Sa may mong role sa may button man. So many na kay members na jud ay scene din na karon kay na may need to yeah. do a council. Oh, so ay pag pila last year 2021 nag-try ko og kanang himo og recruitment na mga film kinsa mga members kinsay ganahan kinsay mga willing or say more mga enthusiast lang about into films bahalag di sila filmmakers ganan lang ko mo gather sa mga kinsay mga film lovers not necessarily filmmakers. So karon sa imuhang reign as a president. Sa man nakadaghan ang imuhang karon community sa film. Gamay pa, less than 50 pa siya. But Active sila manghimo og narrative shorts. Mahimo ay online content nay others maghimo og online content, maghimo og mga music videos, maghimo at least mamalingaw ko magtan-aw na nay mahimo na mga mga content sila. But not dili jud like narrative na film na mga content. So nag-try sad ko naghimo og mga workshops, mga akong mga sigdulay na ko as a workshop on writing. Humana na wala pa. Yeah, manana siya. Online. Online lang katong time Zoom. Kontra man na ninyo sa short film sa Sinimalaya. Yeah. Siya nakalaog. Siya nakadaog but kanang murag na happy ra sad ko kay like wow. Gikuha nimo siya as mentor before Sinimalaya or after? Before Sinimalaya. So before pag mentor niya nanatong Black Rainbow. So nice kayo. Parehas man din mo nga sa no? Mm. So, dito to sa meeting, nag-discuss sa ng problem, sa usa sa pinaka-major problem, kaya daghan kayong maghimo, nga walay distribution na pwedeng i-monetize. Yes. Muna ang usa sa dakong problema sa mga regional media. So, ang barrier to entry, no? According pa atong host. Mahal. Dako siya nga investment. Daghang taxes. Yan na. So, kani karon nag-partner ta sa kaning imuhang YouTube channel, no? Yes. Himo ko aning tenant, mag-create, mag-program ko og mga whatever nga isoda na kay monetize naman. Tungod sa imuhang zombie film from 2000 kung kanus ang mga ganini. 2013 nga wa ka kahibaw nga nag-viral og as of now na kay 109,000 subscribers na dapat na anak kay silver button. Yes, so hopefully ato nang makahimo ta og video about ana nga maabot na nang imong Yes, XP Films soon, nga soon, silver button. So ang setup ana kay tenant, ikaw ang landlord, sa akong gi-explain ganina. So mana siya, ang ako ang mga rooms sa akong unit, ako pong ipang parent sa uban nga mga Cebuano o regional filmmakers nga akong i-program. Under sa company sa Binisaya Movement Inc. nga registered sa DTI sa second sa BIR, no? Adulting life. Of course. So, hopefully, mo na siya ang atong gihuwat nga monetization ba nga
accessible sa tanan, nga dili kayo taas og walls, wala kayo gates, wala kayo nagyapoy gatekeeper by default kay na may programming, di man ato masultanan niya. Kinahanglan na siya limpihon kung unsa man gani ang ma-feature din na nga short film or feature film, limpihon with all the copyright concerns and everything. So basically murag na remastering involved mo na siya. So ikaw ang pinaka-first na i-feature nga filmmaker. So makita to, may made available ning imong tulo ka films nga ikaw ang director and co-director. Monetize ni siya nga channel and hopefully ang iyang mga current subscribers mo support and ang mga parokyano sa Binisaya kay mo support unta pud ani nga mag-abot ang tanan didto. Nya di ba maghimo ta og ato ang kagalingon nga Netflix, atong kagalingon nga Viva Max sa YouTube. Oh, natay atong kagalingon nga TFC subscribers nga bias sa mga outsiders sa industry, no? So ato na siyang buhaton with total independence from any industry. So, ingana na siya ba? So, sa community-driven endeavor, with the support of XP Films nga YouTube channel, mao na siya. Hopefully, kung unsa man gani nakadaghan ang magipanghimo nga mga salida, naanay platform unta nga pwede kuan ba? Kung di ba kung maunahon na ka usa ka small independent nga musician. Yep. Na kay Spotify, mao ka og aggregator. SoundCloud, Spotify. Wa man gud na siya wa man gud na ka accessible sa films. Mga musod ka og Netflix, taas kay requirements, daghan kayo, dako kay nga investment to lobby for that. True. Example, kani ako ang medium rare na short film. So, nana siya sa gipanglabay sa mga film festival. And kung mato kag film festival kisa po makatanaw na ang katura pong naa dito. Then after na, so may tabo sa salida. Nindot siya nga nindot siya sa imong self-esteem. Ay, ni mga tao nga nag-appreciate ba. Yeah. Pero murag almost murag ikabalan siya og echo chamber kay murag you're preaching to the choir, di ba? So nindot man siya nga maka-reach out ka beyond the festivals ba. So nindot kayo nga siguro pwede ni siya nga kani atong buhaton karon mura siya og di ko ganang magamit sa murag home for the aged or retirement nga kuan ba nga platform. Pero once ang usa ka film nga murag na human na siya sa iyang run sa festivals, di na siya ma-qualify for new festivals nga upcoming, pwede din na siya made available na siya for free sa mga tao. So katong mga tao nga nag-ingon ay mahimo mong salida ko may makakita na, mao na ni siya, dili na siya makita, nga dili na siya exclusive for Cebuano films, all over the Philippines ni siya and maybe also within Southeast Asia or probably the world soon. Daghang salamat sa zombie film ni Christian Naparota nga nahimo ni siyang available. So kung si Dar maghimo og salida, pwede ni siya din At the same time, maghimuan ni siya og content around whatever film nga featured. So browse ka, murag na kay feeling murag kag nag-browse og Netflix, no? Siya na siya mga special features. Branded siya, nindot siya tanawon, inana. So naadto ang kuan, makita na to ang diversity. Dili lang siya kuan. Amo niya kung bagong analogy karon kay kisa mo to si Carl, nag heart to heart me ni Carl si Docents. Dili Carl Sia, dili Carl Lucente, Carl Lara. Kato na kadaog last year, best audience, nag-intern man siya, best audience choice award last year. Sabi niya siya, mutan ako niya, unsa man dyan ang independent cinema, unsa ko perspective na ko niya, unsa yung mga sultan ako sa Mindy. Mukringe ko sa kanang mga labels ba, kay murag ever since, nahimo naman yung about na ko. Ever since, wala dyan ko ni-associate myself as kanang independent filmmaker, feeling na ko, independent dyan ko nga filmmaker. Murag yan, there's no such thing as independent filmmaking. Kung naamang ganina siya, meaning ang Star Cinema o ang Marvel Films kay independent sila, kailangan ng kwarta. So, siya ako dilemma. lang na siya ganun, hindi ko ba, basig watch nila, labot, ano yung video. Anyway, so ang bago lang yun siya nga na-realize ko, na sukad ni nga nag-cut on kong drive niya, ng eskwela ko, kanang concept sa license, gipangutan ng instructor naman ay 3 days nga si tawag na Kanang theoretical TDP. TDP. Ang question is very philosophical, no?
Kinsa man ang driver. Who is the driver? Mahimo kang driver kung na kay lisensya. Ang imong lisensya na ay professional and non-professional. Meaning makadrive ka. Kung tao ka nga wa kay lisensya, tao lang ka nga nag-drive, dili ka driver. Murag ana. So murag para nako sa una ang filmmaker kinanglan ka nanginabuhi as a filmmaker para butangan ka og R. Ay, label. Kana ba dili mo na ako ang perspective sa una na label na R. So kung wala kay films, dili ka filmmaker. Pero what if tao lang ka nga nahimong filmmaker? Filmmaker ba ka or di? So mura kay confusing kay siya nako ngini. Sud man jud na siyang classification sa mga independent, sa mainstream. Unsa man jud ni? So nabot sa point nga basin ko ako na siyang i-simplify mga basin amateur and professional filmmaking. Passionate kay ko sa amateur filmmaking morning driving force aning Binisaya o kaning whatever endeavor under Binisaya movement in so recently naka-realize ko sa analogy nga basin kay kung amateur siya meaning you're doing it pero pwede man sa mo siya ma-monetize good. Pwede, good. So mahimo na sa jog professional with the intention of being amateur. You're just doing it but you don't need to do it. Yeah, kanay. Pero pwede man nimo ibaligya. Murag yana gani. So unsa man tawag ana? Naka-realize din ko kay nakinumdum ko nga si Misha usa sa mga nasa naghimo siya og craft beer. Himo sa balay. Nakahinumdum ko sa kung pinaka-first nga analogy nga kanang himuon na to nga mga salida mo na siya og homemade film versus factory-made films. Gibuhat nimo kay ganahan ka, pwede ka na kwarta, pwede sa nimo ibalik. Pwede ka mag habi lang wa kay kitaon, pwede sa nimo ibaligya at the same time. So okay. dili nimo i-count kung professional or non-professional ba na siya industry or not factory-made or dili. Kana siya murag as a product, gihimo siya sa balay. Ay wala. So mo ni atong nasa tong channel karon ang atong makita mga kuan sila craft films. So home Mura siya og craft beer. Lami analogy eh. Lami kay siya. Lami siya na analogy, sir. Lami kay siya sa dila, no? Lami niya, bugnaw kay siya ba, no? Lagi. Asa man tong imong ano? Dili man na craft beer. Dili na mo. Di man na craft mainstream na siya. Dapat IPA to. Factory made. Factory made. Mainstream. Dili sad ingon na tanan nga nasa factory bati or Of course. sa katupong na mga salida nga full freedom na sa mga bati ana. Siya atong i-make sure nga makita na to na dinhi tanan sa atong channel na ay bati na inindot na ano ba diverse kita ang representation sa tanang culture sa Philippines. Hard sell. Mao na siya. So hopefully inyong i-support ang kaning channel and don't skip the ads. It will support the filmmakers to make their next film hopefully and probably kaya na nila mo live sa ilang day job and maghimo full time as filmmaker for YouTube. And dili lang ni kinanglan nga kuan retirement no, pwede siya ta maghimo actual film na made for the channel. Mura siya kuan. Originals, mura gyana ba? Mura siya. A Netflix film. Or gyana, di ba? So HBO originals ana ba no? Pwede siya. If madato na ang channel, di ba? Directly made for the channel. Mao na siya. All of this thanks to this zombie film na nonsense nga salida. So ang ako lang jud ikaingon is himo lang jud nga salida, wa mo kabalo kada sa ana mo pay off. Wa ko ga-intend na kani siya musikat. Maabot og 36 million views, 36 34. Na, tanaw na to sa YouTube. Atong ipa-check kang kuan, kang atong gayon at the chair. Yes. Kay kami nami sa Apple Box, siya lang nasa chair. 36 million views. Oh my 36 God, million 36 million views. In pila kanos na siya gi-post? 8 years ago. Nanghambog pa to, no? Nangambog Kita nag-hambog, nag-announce lang. Announce. With happiness ba? With happiness. Pride and joy. So, one siya, guys, please subscribe. and support. Don't skip the ads. Support, tell your friends. Talk about this thing. Mo din siya atongan sa atong endeavor no exit. Nasugda na to na siya last year. Inspired na siya sa katong first zine nga gimo sa Binisaya, Salida. Ang Salida is Spanish for exit na discover ko na pagadto nako sa kanang hotel nga
sa Espanyol. Hotel de Espanyol. Hotel de Espanyol ba na siya? Sa Cebu. Ang ilang exit ba sa parking kay Kuan? Salida. Oh. Yeah, ang entrance kay Entrada. Pwede din na siya. So, Nice. so So, muna muna siya tong- exit na. Himo ni siyang series sa KTX last year. Nagpicture og mga award katong mga best film sa Binisaya. Ato na siyang padayonon, not only the best films but everything. Everything. And dili lang Binisaya, dili lang Cebuano. Na dito siya tanan, so murang di na siya pwede ma-brand as Binisaya. So exit. Exit for everyone. So exit sa siya kay retirement man. So exit na sa festival ang mga salida. Kuya, no? Oh, grabe gihuna-huna na siya og maayo. Oh, for 5 years, no? Oh, Grabe. grabe, 5 years. grabe na siya gihuna-huna. So mo na siya, don't skip the ads and talk about it, tag whatever para natay mention sa internet and makaibaw ang ubang mga filmmakers o mga film enthusiasts and film enthusiasts and non-filmmakers na makaibaw sila nga nag-exist ni siya nga endeavor Yeah. and para ni siya sa uban. So mura para sa tanan, dili sa uban, sa tanan. So dili lang ta makaingon ta ba nga ang success ani dili lang success sa filmmaker, success na tong tanan kay nagsuporta ana. Dili ni siya sama sa katong ato ang common ako nga notion ba nga oy naay kuan naay filmmaker nga naay western validation niya muli siya sa Pilipinas magparty nga everyone in the party were never there when the filmmaker was struggling, no. Tinuod. Mura siya gingana. So dili na di na ta makaingon ana kay naatatanan sa pagsugod sa pagka-discover sa filmmaker, sa pagtanaw, pagsugod niya og himong film, hantod nag-exit siya sa kaning at YouTube channel, naata dito tanan presenta and Yeah. worthy ta tanan sa party. Nice. So, On that note, mao na siya. O, si Dar ana mag-end ani, mag-signing off. Sa exit. hey Google, welcome to my home office setup. Narata sa akong kwarto. So, muna ako ang setup for this kalaki. I'm a cinematographer but also editing, colorist. Hey Google, I'm leaving. Alright, turning 5 outlets off. Sorry, it looks like the scooter isn't available right now. Nothing's playing right now. Have a good day, Christian Master Baby Boy of Bow Hall.